Unsa may mas maayo para sa nakasa nga trabahante? Ang pag-resign o tangtangon sa trabaho? Pangutana sa tuang follower, attorney, sige lang kog kalit, sige kog absent, unya ingnan ako sa kong amo nga mo resign, unsay akong buhaton? Ang gihimo sa imong amo, gitanyagan ka og graceful exit. Ngano? Kay ang pagsigi nimo og kalit, ang pagsigi nimo og absent, basihanan kana para tangtangon ka sa trabaho. O og maigo gani sa gitawag og mga just causes para tangtangon ang trabahante sa trabaho sa mapananglitan magsigi na og kalit o magsigig absent, wa kay madawat nga separation pay. Madaot pa ang imong record kay natangtang pa ka tungod sa imong kanang graceful exit, pwede kang mo resign. Wa kay madawat nga separation pay. Mas maayo pa na di pa madaot ang imong record sa kompanya. Mangay lang ka og certificate of employment. Ang iyo ang imong employer nga dili ka bad record.